Kinsa may paboran sa Ginoo, ang masinupakon o ang masinugtanon sa iyang sugo? Ang masinugtanon. Kinsa may mas dato dinhis kalibutan, ang masinupakon o masinugtanon sa sugo sa Ginoo? Ang masinupakon. Kinsa may mas gamhanan dinhis kalibutan, ang masinupakon o masinugtanon sa Ginoo? Ang masinupakon gyapon. Mao na ang gidaog-daog ang mga Israelita. Unya ang gamhanan kaayo ang wa motuo na sa Ginoo nga gituohan sa mga Israelita. Bisan karon dinhi sa atong kalibutan, kinsa man gyud mga dato kayo nga murag mahapit nagkontrol sa kalibutan, ang mga wa mo tuog Ginoo. Ang nituog Ginoo, nanimba, maglisod og palit og slot. Di ba? Pero ang kaning mga wa mo tuog Ginoo, mo gastog bilyon-bilyon para lang paghimo ana mga fighting jet, mga fighting ship, mga atomic bombs, mga armas, million, billion of dollars ang ilang gigasto ana, kaya kayo nila. Pero wa sila ituo-tuo Ginoo. Karon, lingiyay mong tupad, ing namutuo pa ka Ginoo. O gusto kang makwartahan, magamhanan, o mahimong talahuron dinhis kalibutan, ay gyud tuo Ginoo. Lagi. Pero gusto gani kang mabalaan, gusto kang mahimong malipayon o malinawon dinhis kalibutan, tuo gyud Ginoo. Nga naman, kay ang kalipay kalinaw dili makit-an diha sa gahom, diha sa kwarta, o diha sa atong kasikat. Dili na maoy sukdanan o tuburan sa kalipay, kalinaw o kabalaan. O kining kalipay, kalinaw o kabalaan, mao ni siya ang gipangita sa atong kasing-kasing, sa atong pagkataong tinud-anay. Our inherent longing, mao gining peace, happiness, and holiness. Pero gilipat-lipat lang ta siyawa nga ang kalipay kuno, ang kalinaw o ang kabalaan makuha diha sa kwarta, gahom, bahandi na kalibutanon. Mao na nag-away na taani. Mao na diri sa atong unang pagbasa, ang kamatayon gihatag sa Ginoo ngadto sa mga tao ni Paraon sa Ehipto. Pero para sa mga Israelita ang kinabuhi. Pero unsam say gisultis Ginoo? Pagbakos mo, pagdaan mo sa inyong sungkod, kay mamiya na mo aning inyong lugar. Pabiyaon sa sila. Moto ingon siya nga, kan-an inyong dali. Ayaw yung binli ang inyong gikaon. Kay mura bag kana bang padung ka mo biyahe ba? Labi na gilutos kasi imong kaaway. Amang dali-dali kag kaon oy. Paspas diha. Nabitang ako mga uyuan, kusog kay na sila, ako mga iyaan, kato sila sa papa, sila sa mama. Mao gito ilang istoryahan dayon katong Second World War, kay mga teenagers naman sila ato. Pastang alegriha lagi silang istorya. Sus, gasangag mig mais dito. Igo yung buto-buto na kay sugod na kaluto, paka-paka bitaw dito, dagan pupu hastang kayo kuno dadon dagan. Yab nasa usa dito gahimo-himo kuno lungag-lungag ni pasok dito nya mabaw pa man yang lungag, ang iyang natago, ang iyang lubot gaigwad. Tungod sa kahadlok ba. Inana bitaw. Dagan mi nga to, luwak ba ng bukid. Pag abot dito, pahuway ang tabi gamay. Sus, na siya nisigit. Na ay mga Hapon diha. Dagan na sa sila. Ma-imagine na to ba? Nana. Ako ni dinigod naman sa niya istorya dinigod. Di ba? Man sa tingali mo mag-istoryahan na tingali.
Niya may nakaabot din sa Second World War, natanawa ko na imong tupad, mga tiwasono naman na, kana, nakaabot, mga ginaato ko. Pero ubay-ubay na sad ang nangahurot, ubay-ubay na ba ang nangawagtang na, pero kana na, tupad ni mo, labi na ng kusog ay mo rosaryo din kaabot na sila. Pero, ang tinuod nga kalinaw, kalipay lagi, naagyod sa Ginoo. Muna, sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon yun din sa titong tubag. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan o sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Kaning kupas kaluwasan mo ginang pag-antos o kamatayon. Niya mo sangpitas Ginoo. Kay kaning pag-antos o kaning kamatayon, og naa kay kwartang daghan, naa kay gahom nga daghan, sikat ka nga pagkatao, naagya po ng pag-antos o kamatayon. Karon bitaw ang ato mga elected officials, mga dato kay na sila, mga gamhanan kayo, pero nag-antos biya sila karon. Maglisod na tingan na sila katug og tarong di ba? Nya mga matay ram gyapon na sila. Katug ganing kasayaw-sayaw dito sa LA, kaon-kaon pa to sila, sayaw-sayaw, pagkaugma patay naman gani. Di ba? Halingay mong tupad. Na posible ba ya nga ugma na ka? Posible Ako karon wa man ko ni dayon adto sa Camotes, ang ato untang staff mo adto sa dunta kay na ako ugmay kaslon dito. Ngay lang jud kog sorry aning pamilya. Sao na may bagyo, pero wa ni pasabot nga di ta mo tabo kay naay bagyo, di na ta mga matay. Patay gyapon. Wagi siguro karon bitaw ato ding iampo no. Pamilya nilang Brad Dennis, di ba Brad no? Imo si to? Papa ni imong asawa. Naron gihaya niya mama sad sa asawa ni Mio. Nasad. Ilang pamilya karon na dito si kamatayon. Wa tingin lang itong lahidhiri o gatong dugo. Kaya ingon man diari nga butangi og dugo. Haron sa iluan mo sa kamatayon. Dili ay. Kaning dugo nga gihidhid sa gipahid sa mga pultahan sa mga balay sa Israelita. Dili ni dugo lang nga ordinaryo. Mao na ni ang nagsimbolo sa lawas og dugo ni Kristo dinhi sa Eucharistia nga atong kanon. Mao na ni ang nagsimbolo sa bunyag nga nag-ugat, nagsukad sa nibuhagay nga dugo og tubig sa kilid ni Kristo nga kon dawaton ganina natong dugo og tubig ang sakramento, malikay tas kamatayon. Unsa man ang kamatayona? Kamatayon sa kalag og kamatayon sa atong kalinaw, kalipay og kabalaan. Basta mukaon ta ni Kristo, basta muinom ta sa kupa sa kaluwasan. Usas paagis pag-inom sa kupas kaluwasan dinis atong parokya nga akong gi-offer ninyo kaning slot, di ba? Ato gining i-insert. Dalawa, sa adragod na karong adlawa mo palit kag usa ka slot. Karong adlawa ba? Hilingay mong tupad. Ingna, karong adlawa mo palit kag slot. Karong yung adlawa ba? Mo palit kag slot karong adlawa? Mag-antos gyud ka. Kay ang una nimong buhaton og apiki ka sa kwarta, di ka mukaon, di na ka mo plite, kay maglakaw na lang ka aron makaabot kag 100 pesos. Antos gyud. Di ba? Pero makahatag kag kaluwasan, maminus-minusan ang atong 70 million nga bayronon. Makahatag kag kaluwasan. Si Hesus sa dihang nihatag siya kaluwasan nato, nianto siya, nahutdan gid siya dugo, nahutdan pagani siya ginhawa adtong adlaw, kadtong Biyernes Santo sa tuig 33 more or less.
Nahutdan gid siya ginhawa pagka alas 3 sa hapon. Aron lang ta maluwas. Di ba? Giinom gid niya ang kupas kaluwasan. Muna palit gyud mong slot. Nya, mo lagi na mangutana mo unsaon pagpalit ning atong Grace 100 pesos ra man nya gusto kag challenge na man ni siya 70 slot challenge nga tag 7,000 nya ang atong si Tio tagkuan sad ni siya tag 100 na sad ni 61 slot challenge 6,100 per challenge. Unsaon pagpalit? Sundalan ning ato dinhing i-flash kanunay. Ato na sa nirong i-flash kaning atong contact persons, contact numbers o account numbers. Kanila'y sunda. Nya ipadala dinhi. Imo bang ibangko? Imo bang ikwarta padala? Imo bang ijika? Siguro alang kaning mga tawhanang atong gipakita maoni ang inyong sundon. So ang atong grace karon or God's reward and complete elation para atong 70 million nga payables, 7,882 na ang atong halin, 692,118 pa ang atong available. 100 pesos per slot. Nya ang atong CTUMM para itiwas na tugtukod sa mga balay, 5,138 ang atong halin kaslots na pay 1,862 na lang gyud kaslots ang available. So kanindot ana atong pakpakan ang atong namalit og slots. Salamat kayo. Makaluwas ba ni? Yes. Makaluwas ni sa atong taga-agbalay? Yes. Pero lawas ra. Wapay siguro maluwas ba sila sa kalag. Pero para natong namalit og slots, dili lang lawas nato maluwas, ang atong kalag maluwas gyud. Kanindot unta kun ang atong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno moinom sa kupa sa kaluwasan. Kana bang kamausang muantos para sa kaayuhan sa tanan, dili magsigig pasangin lanay karon ay atong mga pipila ka mga government officials magsigig og unsay problema karong giatubang ang basulon katong niaging administrasyon. Malipay ko nga maminaw aning atong pipila ka mga government officials nga nagsigi ra gyud trabaho kun ang problema nga ilang giatubang karon hinatag sa unang administrasyon, wala na lay basol-basol. Atubango na lang ang problema unya sulbaron kutob sa mahimo. Ayaw na lang tungod man gud niya, ayaw na lang, atubangan na lang na. O kana maong mga opisyal sa gobyerno o sa simbahan nga moatubang sa problema, mudawat sa problema nga way reklamo, mao na sila liwat ni Kristo nga moinom sa kupas kaluwasan. Mao na sila ang mga officials o mga leaders nga makaluwas. Pero kanang kusog ay manghunaw nga, di man na ako, imo man na. Iya man na. Ayaw, di ka kaluwas ana. Na. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ing na bugat-bugat mangining gipas ang padersiano, mutabang kag inom sa kupas kaluwasan. Ing na kuno. Lingi abay na mutabang kag inom. Naagi uban wa gyud mo lingi nagsige lagi na bahala ka diyan pareha ka tuyo ang ginanimo. Sige lang ako lang gyapon ning imnon di lang sa ko magmahay ninyo walang tay mahayay. Sige lang kita ani nya nay nangutana na to pader imong kulumbari padayono nimo of course ato naman gani nang gihimo ag sugo diha o agianan ato nang gihimuan kay padayonon tagina. Hala nag mga pangos atong naong nagod sila Brad Loloy, sila si Kuan, Brad Boy o mga co-op sa cooperative man na diha. By the way, private na diha nga lugar private na kanang pikas, dili na part sa atong simbahan. Ang part na dinhi sa ground sa simbahan, kanira dinhing Kuan, kaning grounds o niya kanadiang agianan, ato na lang nang ihatag sa simbahan bisag partly katungaan na anak ngadto sa pikas.
Nya kanang daan diha gikan dito sa entrance padong diha ngadto padong sa Simeon kuan na diha Barangay Road na siya. Pahimuan na gina natog formal documentation kay wa man gitay laing kaagian ngadto. Pero gibayra na nato sa kwarta sa ato dinhing simbahan panahon atong slat-slat. Di sad mo kamahay dinhi kamo mga taga-simbahan, kamo kitang taga-parokya. Ayaw na ninyo dihag hasula ang agianan sa atong mga barangay. Ni saad sad si Kap Victor kaning atong present ka kapitan nga sila nay mo maningkamot nga concrete gina diha kay espalto pa man diha kadaghanan tarungon dito sa atong entrada ato gina dihang gigasto ag kwarta aron mo dako-dako ang entrada padong dire na ato na narong giporma. Salamat sa mga naninda dito nga miuyon rapod nga tabasan o gubon tong ilang ginagmayng mga tindahan. Malangit na sad na sila. Pero magyaw-yaw na sila, maimperno gina. Kay para manas kaayuhan din eh. Magtinabangay lang utagod. Ano nga to pamangginang lisod-lisoron. Pero kitang tanan ni gasto ana ha, timan-i gina ninyo. Mo nang do na gani pare dinhing mag-isog-isog. Alihan ko na diha, ing napadre tibuok kalibutan ang nagasto ana dili ikaw ingna ninyo kay dili kita way tao dihang moangkon nga ako'y nagpalit ana tibuok kalibutan kamong tanan nga namalit og slots sugod pa adtong 2020 August 2020 hangtod karon kitay nagasto ani dinhi diri sad sa Loyo na sa tay gipalit diri gidonate gyapon nato ng karsada diha padong dito. Kitay na malit ana dili pari na padrisyano o kinsang paria dinhi o kinsang obispuha nga moingon ako'y magbuot diha kining atong simbahan apil na ng kumbinto thousands more than 100,000 of people ang nagtabang ani og gasto dili ni maklaim sa taga San Vicente hilas kay mo kung kamoy mo claim ani pilar kay natampo ninyo di sa ni maklaim sa taga Cebu hilas ra kaita kita mga Cebuanos nga niya sa Cebu, Archdiocese of Cebu, kay nangapil ani ang Luzon, Visayas, Mindanao ug tibuok kalibutan nga mga Cebuano speaking nga nakadungog aning atong kuan. Simbahan gyud ang nagasto ani mo nang way makaklaim ani, wa say makabuot-buot ani. Mo nay atong lig-on nga barugan ug kon kinsa may magbuot-buot inhing leader sa simbahan atong maisugon ang atong isultis iyang atubangan dili ni amo di sad ni imo sa simbahan ay pagbuot-buot diha ana ha matud pa ni Pam Bariccuatro atong bag-ong gobernador pag-talk niya dito sa board meeting ingon siya ang probinsya sa Sugbo dili inyo dili ako ato ning mga Cebuano. Ana mo sakto. Hilas kita tanan angkon-angkonon dayon ana. Kinsa gud taon ka. Hasta sad ako mo angkon-angkon kinsa ra kang siyanuha ka. Ug wa pa ginitabang nimo unsa goy mahimo nimo. Ana. Mo nandi sa kumuangkon kanina grabihan nimo pa no nabuhat gina nimo grabihan nimo no nako ako'y nagbuhat ana. Hilas ra kay ko. Manggani ko kataod og usa ka tiles. Di man gyud ko mao taod ana. Labaw na ng stained glass, labaw na ng pagpabarog sa kumbinto, labaw na gyud ang paggasto ana. Ako lay tigpasan aning 70 million. Nya ako ning isulti kanunay, nya kinsa tong mutabang, congratulations. Ang magpakabuta bungol mga matay mo.